I'm back, and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Ngano, ikaw pa. Bastos ka! Og ikaw nga may kalitog nga din hiron aron manglaw ka. Di na lang. Makalakaw ka na! Mas may pagkita na limamiya, sir. Sa di pa ko malipong kay may kalitog saka nga akong dugo na. Okay. Sorry. Wapit ta sa klinik sa amigo na akong doktor. Ayaw, uy. Okay ra magud ko, sir. Oh, abi na kung miingon ka nga misaka ang imong dugo ganina. Misaka. As in, may bukal og maayo. Og lami na kay ihambat na itong imong asawa. Kay wag ko matagbaw sa kong pagtamparos niya. Nakikpanlakaw dayon ko nimo kay dili ko gusto mahinay ka nako siya. Di ra bagid ko mamugno, sir. Manumbag ra bagid ko. Agoy, Maong milikay ko. kabugoy. Karon ingnon ta ka. Mao tong klasihas babaeng imong usikan sa imong ugma. Manimaos gyud ka. Aron sila magkatawa ini kapriso nimo. Mawag yung bilib nako nimo ilang kalkiha, sir. Taas para bagid kay kog panlantaw sa imong pagkatao. Sa iyang gipakita ganina nawa sa usalang kapag pamilok ang akong kahinugo niya. Kalagot mo'y naghari ron sa akong kasing-kasing dalya. Dili ba mahimog pasayloon na lang nimo siya? Og mag-iyahay mo sa pagpakabuhi nga malinawon ang huna-huna? Basin bayag, naasad kay pagkuwang niya, sir. Maong nangita na hinuntog laing tao nga makalipay niya. Okay. Akong angkonon. Nasipyat sab ko kay wa ko tumana ang iyang mando. Nga paapason ko sa gawas. Pero nahibaw sab siya kung unsa ko kabisi din sa Pilipinas. Igo na bago ng rason para makigduwa dayon siya laing team. Kung wala na ko matuman diha-diha ang iyang gusto. Nga paapason ko. Dili ginoon ko kumpormi ana. Kay kung matinud-anon ka, imog yung ampingan ang imong baruganan isip asawa, di ba? Dili gid nimo hugaw-hugawan angan sa imong bana, di ba? Okay. Unya karon, nahuwasan na ba ka? Oh, Dalia. Mao nga, salamat amiga. So mahimo na makong pauli? Oh yes. In fact, padoong taron dito. Ihatod ta ka. Kids, tinggal lagi panggutom na mo, ha? Alakaw, basi na mo'y ganahan nga paliton sa gawas para snacks. Pagpalit dito, Jared. Dapat may daghang pagkaon na to sa baym, Amaya. Katuloy atong kanon, ha? Usik man kung magpalit-palit pa ta. Unya ka dili naman ko ganahan atong pagkaon nga gipamalit ni Mama be. Agwantahan lang gud una. Mga lami pa man to. Ay, palit ko glain. Kwarta be. Ni. Anong ari makamangain ako? Pagkuha diha sa kaha. Kadaghan anang halin diha. Hoy! Ay kog tudloy anang di gyud husto, ha? Kung gusto ko magpalit og laing pagkaon dito sa gawas, tagai kog kwarta kay palitan ti ka. Pero wa kay ikahatag, naron mo di ka mukaon sa snacks nga giandam ni Mama para natong duha. Uy, si Sir o si Mama ninyo, ha? Nanas Mama. Adto. Adto pangayo niya, Amaya. Kaysa maroy nahimong alalay ni Jima. Mama! Nagdagag lami, ma? Lami? Sorry kids. Wag gid ra ba? Mao nga manira na lang kung tatag sa iyos tindahan para matreat na to ang mga bata. Ayaw, uy. Usi kayong makita pa nato ning orasa, sir. Wa pa din mo makasnacks? Ay, hindi ko ganahan sa imong gibilin. Hoy, Amaya.
Huwata na lang ko ninyo kay ako na mo palit og lami, okay? Di ko magdugay. Ayaw, sir. Ayaw, ha? Mutuo man ka ng bata, oy. Ayaw na paglakaw. Alakot. Unsa na imong gibagolbol diha, Amaya? Kau, ha? Sag-unsa man gyud kag pahinomdom nga dili ka magpakita sa imong kaulit at tubangang Sir Boy, no? Pero imo ra gyud ipalapo sa pikas ni mundunggan. Di gyud ka mopatos tanan akong pahimangno nimo. Bisag kakanon kay ko og lami, mamakak day ko. Di ba nag-ingon man ka nga dili jud ta mamakak kay masukuan ang Ginoo? Tinuod bitaw. Unya, ano masuko man kadihag? Misulti lang ko nga kakanon ko og lami. Huy, kay pahimus may tumong nimo. Sa! Ayaw paning ka, ha? Patay na ko! Napatay na jud ko! Namatay na jud ko kay nabuslot ang akong o! Ja. Dalia? Ngano man lang si Amaya? Nay, nasuko siya kay... Ayaw patakag ukab anang bakbak Dalia. nimo. Tingali gigotom ginang bata. Pasag di ako na lang silang itreat para malingaw sad. Kay mitabang ba na sa tindahan kanina mintras wa ka? O sige na Jared. Amaya, lakaw na mo sa sakinan. Di lang ko, sir. Jared. Gusto pa man ko. Jared. Ubanin na lang ang imong manghod. Ngano dik ako lang usa mo kuyog ni sir. Tana sir na. Tana na lang. Atong danon si Jared, Amaya. Pagkaagyo ka buang ni Amaya, Dalia, oy. Mga andam-andama gid ang imong kaugalingon, inahanda ka, ha? Kay murag akong pagkahilantawan nga, maghilak jud ka ng imong anak ka babae. Mao gini ako nalantawan sa unahan, Jam. Magpasan ko krus tungod ni Amaya. Grabe patasan bata, ah. Ha? Ibinagwa ka. Ha? Nga naman. May nahitabo ba ganiha samtang wa ko, girl? Oy, doon nagyod. Ako lang taning taguan. Pero di maayo nga, di ka mahibawaan eh. Nga naman di ay. Paminaw ha? Ingon magniining na hitabo ha? Sa wa pa'y makaabli sa tindahan. Ha? Mauna, bilibag ko sa kataas pasensya ni Jared, eh. Ingon man sa pagbahal nga, gipahinungod anang bataan ni Modalia. Kaya gibuhat gid niya ang kutob siyang mahimo nga mabadlong gid si Amaya si tinaro nga paagi. Pero ang maldita mituban siyang gusto. Wa pa lagi maabot kuno si Roy do sa ilang Aisa mintas nagplano si Amaya nga mapatundo ni Aisa og langoy. Wa gyud unta ang pauli. Pero kay gihadlok ni Roy nga tawgo niya ang iyang daddy aron mao nay padad-on og pulis para papulion si Amaya. Wa kuno bati ang kahadlok tumadita oy. Karon ka. Dalia, iloom lang una ng hitabua, ha? Palabya lang una. Kaya amo man itong ipalaom ang imong anak nga, di na mo siya isumbong nimo. Basta, di lagi siya magpadoon ni Aisa. Wa ko'y pagsalig itong bata. Mulikhot man gito. Saluwa lang una to karon oy. Pero, hinahinayag mo nito sa sunod. Aron, hinahinayan sa dimog putol ang sungay adto. Mintras, wa pa maka patuyang og taas. Kung si Aisa kauna ang akong pakigsultihan, Jam, Wa may daotan. Pero, sa kamsyan nimo. istoryahan ragog tarong good. Hangyoon. Ikaw. Kung gituhuan nimo nga, mao nay maayo nimong buhaton. Sige buhata. Mula ka kong kadiyat. Adtoon ako si Aisa. Hi. Ate Delia? Wa dinis Amaya. Nahibaw ko, Inday. Pero ikaw ang akong tuyo. Ha? Linuog ko. Nga namihilak man ka. Wa ko isa! Wa ba ya ko isa? Ayan ang nagahilak ka, ma. Nay, akong kasaban! Unsa? Ay, sabi na, mao. Mao ginay mong tuyo. Bisag wa ko isa nimo. Ako tawgon si Mami.
And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!